Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Lunes, no? Pitsasay sa buwan sa Abril. Kumusta ang inyong Holy Week? Mga ka-listeners, no? Humana jud ang mga drama, no? Nga akong gipang-upload. Salamat kayo sa pagsubaybay, no? Sa Lintin Drama, sa RMN DYHP Cebu. Salamat kayo, no? Sa pagsunod sa mga upload nga Lintin Drama. Salamat kayo sa pagpaminaw, no? O karon, no, balik na ta sa normal, mga ka-listeners, no? O ako din na ibalik ang kantong akong gi-upload nga nahisulat sa hangin kay naay putol o may audio. Pasensya kayo nga akong gibalik, no, ang part 27 kay naay sayop, naay putol. Ug sa dili pa din, no, maayong adlaw kang Kitin Silab. Ug nag-comment siya diri nga kano sa ama ni Mahuman paikot-ikot raman sa part ni Helena nga di makasulti ni Alejandro nga siya ang anak ni Silis. Nakabalo naman ang tanan diha. Okay, salamat kayo, no, Kitin Silab sa pagpaminaw. O kang ni Silis Mudit, hapit na siguro ni Mahuman, no? Hapit na siguro ni Mahuman, no? Ni Silis Mudit, salamat kayo, no, sa pagsubaybay. O karon, no, halita maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Part 27 na tanong, mga ka-listeners, no? Nahisulat sa hangin. Hangtod ang ako mga koleksyon ng mga plato ng buak. Kesa man ang hagis din, ha, manang? Si Helena, mama. Onsa? Lah, mura. Mama, bubuto pa ba ng imong pistola? Oh, Shane, nanong imong nagikuha sa akong butanganan, ha? Kay armas, Ma'am Julie. Shane, ambi na. Nayabag naman ka. Unya na, ma. Dili pa? Nga si Helena naman ang nanghagis dinhi. Manang? Tinood ba, manang? O gano'n ang hagis man si Helena? Sulti manang. Kung nga nung nanghagis si Helena, ay pangutan alang siya kung nga nung nanghagis siya, ma'am. Kain siya. Naaman tos gawas. Ay, ala, patay na gyud ni. Nga nung makamutando nga sila nang nanghagis, ha? Ay, naunsa ka man in town, Ma'am Shane. Oy, bisan unsa naman lang klasiha sa bakak ang imong isulti. Ay, pagbuot. Aguroy, mga kulukoy magyagutok ng inahanog anak, oy. Wa gabae. Dawatan na lagi tingalin ako nga. Dili na ko mahimong mapaila ka pa Leandro nga iyang anak. Ang importante karon nga, matiman ako siya. O maprotektahan batok sa mga demonya. Nagtuo na siya nga lalaki ang iyang anak. Ang dili na ni daling usmon. Nganong nang hagis ka, Helena? Ha? Oo, ako manghagis, ma'am. O mahimo ba, ma'am? Ang imong anak ang nanghagis, o dili ako. Diyon sa manimos pagpadako si Shane? Ayaw ko question na bahin sa akong pagpadako ni Shane, ha? Kung natarong pa na mo siya pagdisiplina, dili uta na siya magbisyo. Wa kay labot sa among kinabuhi o kuron sa mi. Nagpasalamat sad ko. Mawa ko'y koneksyon sa dugo ninyo, ma'am. Kay dili ko ganahang maparihas ninyo. Animal ka. Nganong namuak ka man sa plato sa kusina? Aba, sama si kundi akong rason nga mamu ako. Ha? Namong duha ni Shane. Si Shane ang mas dunay rason nga manghagis karon. O ganong nakasulti ka niya, ha? Pangutan ang imong anak. Kung onsi ang nasukan. Dili ko gusto ini. Dili ko gusto ini. Ala, sige. Lakla pa more. Hangtod masunog ng imong atay. Nga nung mahilabot ka man yun, ang tiguanga ka. Consent citizen, ma'am. Wa kay labot man lang kung nag-unsa ko. Aw, pabitaw ko'y labot, pero kung masakit ka, si Sir Alejandro naman sa bang maluya, be. Mag-uol, makagasto ni mo. Hilam!
Ngano ba mong mga bagong tubo karon? Oy, wa man mo'y mga batasan. Oh, di ay ang tanan. Ikaw ra, ngano wa man kay batasan, Inday? Ay! Oh, Shane! Nganong gilabay man ni mga baso? Hapit na nung kumaigo na! Nganong nanglabay ka man og baso, ha? Shane! maunay pagmatuod, ma'am, nga siya ang nanghagis ganina. Kay dunay problema si Ma'am Shane. Hoy! Shane! Maunay pagaingnon, ma'am. Ang pagdisiplina sa anak, sugdan yun sa bata. Hilom diya manang! Ha! Ah, Shane! Shane! ala ka niya, oy. Elena, anong niya ka man sa gawa sa bahay? Dali pa ko ganahan makiglalis ni Ma'am Julia. Oh, may abot na din si Ma'am Julia. Oh, wag ako na sa magkipasanginlan. Nga maong namuak sa mga butang sa kusina. Unsa? Ganun ingon anak man sila kinaiya. Ingon may gidaan ang nakalitan sa kwarta. O ana, magpatay na turong inahanog anak. Nga naman, manang, mito na din si Ma'am Julia nga si Shane ang nanghagis. Umutuo na gyud to siya, oy. Kay hapit na siya maigo sa baso nga gilabay ni Shane. Nakainom naman sab ang kanahan. Kinahanglan makamatngon siya sa iyang sayop. Makamatngon pa ka na, nga bangag man na pirme. Sabay problema, ang utok anak may kupos na tungkol sa bisyo. Ay, lawas ray mitubo, ana. Ang utok ana tinuod, may kupos na tungod sa bisyo. Naunsa ka? Ha? Nganong nanghagis ka? Sila na laging nanghagis? Shane! Ikaw ang nanglabay og baso. Hapit ko maigo. Ikaw ang gisapot og maayo karon. Pusa sultihi ko kung nganong naingon ka ni ana. Kinsa may imong kontra? Si Papa! Unsa? O nganong nasuko ka man sa imong amahan? Tungod kay gisultihan ko niya nga. Nga doon ako igsuon. Unsa? No! Wa kay igsuon, Shane. Oh, sato pa? Namakak si Papa? Unsa yung gisulti nimo? Misulti siya nga. Doon ako igsuon. Kay may anak siya sa katabang nga si Celas. Katabang nga parehas ni mo. Misulti ang imong amahan ni ana, Shane. Oo, katabang ka. Og tauban mo na ng Celas nga inahan sa iyang usa ka anak. Nga nang imo man ang gilimot na ko, Mama. Shane, pamati. Paminawa ko. Misulti ba ang imong amahan kung kinsa ang imong igsuon? Wow, pero... Ay, dili ko ganan nga doon ako igsuon, Ma. Dili ko ganan. Hilom na. Hilom na. Wa kay igsuon. Kana ang ibutang nimo sa imong huna-huna, Shane. Bugtong kang anak ni Alejandro Aldimer. Nakabati ka, ha? Dinhi ka lang, huwag ayaw pagawas. Dili ko gusto igsuon. Dili ko! Magsulti ta, Alejandro. Bahin sa unsa, Julia. Unsa mo kining gisulti sa imong anak? Nanghagis si Shane tungod sa imong gipanulti niya. Ang bahin ba sa akong sikreto? Kisultihan gyud di ay nimo siya nga. O, ako siyang gisultihan nga may igsuon siya. Alejandro, nganong imo kinigibuhat sa atong anak? Gipasakitan nimo siya. O nganong sakitan man siya. Sakit ba di ay kamutuuran nga doon na may anak ni Celis? O nga igsuon kini ni Shane? Dili na makaayon ni Shane. Wa kini niya madawat. Gipamuak ang mga butang sa kusina sa iyang kasuko. Tungod kay gipadako nimo siya nga hakog. Spoiled. Pinatuyangan sa tanan. Gipasagdan nga way disiplina. Gitugutan sa tanang bisyo. Ayaw na lang kukog basula ni Ana, Alejandro. Sa paghihapon nimo ang tanan, imong kabit si Siles. Kapila naman ako ni sulti nimo. Og ako ning ibalik og sulti karon, Julia. Si Siles ang tag-iya sa akong kasing-kasing sa wa pa mo abot si Vilma. Og hangtod karon. Si Siles paghihapon ang tag-iya sa akong kasing-kasing. Og sultihan talaga.
Dili ko muhunong sa pagpangita sa akong anak kang Silis. Og unsay buhaton nimo kung makit-an nimo siya. Dad-on din he. Aron pasakitan og maayo si Shane. Lalaki ang akong anak. Ug maguwang siya ni Shane. Busa. Naglaom ko nga magkasinabot ra sila. Ha? Lalaki? Nga nung misiga ka ng imong mga mata, Julia. Dili lang yapon ka gusto nga adunay maguwang nga mahimong sondo ni Shane. Maguwang nga makasulti niya kung unsay husto o unsay sayo. Sigurado ka nga may anak ka sa kriminal? Siguro ko. Og sigurado ko nga lalaki kini. Kinsa ang nagsulti nimo ni Ana Alejandro? Dili na kinahanglan mahibaw ka kung kinsa akong source sa maong kasayuran. Gusto lang kong mahibaw si Shane. Nga aduna siya igsuon, maura ka na. Oo niya. Ha? Unsay plano nimo ni ng imong anak? Kinsa iyangan? Wa pa ko mahibaw si Angan. Pero, ako siyang ipapangita. Busa, pasabda na lang ka ng anak mo. Nga dili siya angay nga magigi. Kinaginanglan siya kuya nga makaatiman niya kung wa na ko. Alejandro. Lakaw, amami ang imong anak. Ayaw siya pahagisa. Kay dili ka trabaho og normal nga babae ang pagpanghagis. Ug ayaw ng pangigipan ni Silis. Kay patay na siya. Lakaw na. Gusto ko nga mag-inusara. Oh. Sige. Unsa man kining pagkahitabo? Nganong lalaki man ang gituhuan ni Alejandro nga anak nila ni Silis. Kinahanglan ako kining masusi. Lina, ipalitan kag siupo. Nga nung naghago pa man kita. Nagbantay ko nga wa kay ganang mukaon ganina. Mga nahuna ko nga palitan kag siupo. Salamat, Lando. Oh, niya say soft drinks. Ano bang lawom ka man kayo gihuna-huna nga naglantaw sa greenhouse? Wa lang. Nahuna-huna ako ng mga nahitabo. Helena, Kumusta naman yung mga asawa? yan lang pangutan na bahay ni Chuna. Ako rin bahala niya. Lando? Ngano ka? Murag supak man nakalibutan nga magbalipayon ko, no? Ano bang nakasulti ka man, anak, ha? Ambot pa. Tanang gusto kong angkon. Dili ma ako. Oh. Mura manog ikapuhin ako sa mga nahitabo sa akong kinabuhi. Gusto na ka mo surrender? Gusto na ka mo biya din, eh? Gusto ko man akong mubiya, pero dili ko makabiya, Lando. Nga naman. Dili mahimong biyaan ko sa Sir Alejandro. Helena, Nagkinahanglan siya na ako. Natong tanan niyang katabang. Huh? Uwa ni pagbahal niya sa Ma'am Julia. Og nahibaw kita, na. nakabatay kong istorya sa ilang opisina sa dihang dunay gisugo na ko si Sir. Unsay mo nadugkan?
gipangayuan na si Sir Franco sa inventory report ni Sir Alejandro. Ug wa pa makahimo si Sir Franco. Nagsige ko ng absent. Tinuod ka? Ato lang niya. Nagduda sila nga may dakong kantidad nga di na ma-explain ni Sir Franco. Lando, kinahanglan bantayan og maayos, Sir Alejandro. Ha? Hinumdumi. Ang kwartang tinutan sa tanang kadautan sa tao. Nahibaw ko. Ug mao ka na karon ang nawilihan ni Ma'am Julia kang Sir Alejandro. Gusto ka. Mao na kinahanglan sa Sir Alejandro nato nga iyang mga katabang. Nurse ka niya. Di ka katabang. Parehas rin na, Lando. Oh, Ang imo ng asawa? X. Mao ka na ibutang sa mga nahon, Helena. Akong X. Si Chuna. Hello, Chuna. Nahibaw ko. Dili ka puhian ng imong asawa, Lando. Nasunod ko kinakinapuhi sa akong inahan. Shane, magsulti ta. Tiya pagsigigilak tiya. Nagkasulti na pa mo ni Papa? Oh, may angkon siya. Nga doon nagdaday sila yung anak ni Siles. Usa ka lalaki. Lalaki? Oh, may gusto sa imong ama nga dawato nimo ang iyang anak. Isip imong maguwang. No! Dili ko gusto nga doon ako igsuon, ma. Masamot nga dili ko banggaon ni Papa. Jane! Jane, pamati. Lumalabay lang kining tanan. Nakabati ka. Ayaw pa da sa imong gibating pangin. Pero ma, di lagi ko ganahan nga na ako igsuon. Unsa man kang sultihan? Dili ka makasabot, Shane? Ma! Di ko masugot na doon mo abutin ni sa bahay nga anak ni Papa Alejandro. Malalaki man siya mabayot or babae, dili ko gusto igsuon. Period! Pamati, Shane! Basta! Dili ko gusto igsuon! Shane! Shane, asa ka man? Shane! Panuway! Kalisod bang pasabton ini bataa? Unsa ka sultihan? Di na lagi ko makigbalik ni mo, Chuna. Muna na ako desisyon. Imo na kong giluwa. Ako nasab kang giluwa. Di na ka na ko mahimong tunlon pagbalik. Gibiyaan ako nimo tungod sa imong butan ang lalaki. Niya karon? Mubalik ka na ako? Kigibiyaan ka na niya? Huh? Ay ako gadlo ka, Chuna. Kung doon ako'y magustuhang babae nga akong ipuli nimo, ako na nagipili og maayo. Ug di ko musugot nga imo ning hilabtan. Kung nagkinahanglan ka og kwarta para sa imong bisyo, lakaw sa imong kabit. Adto pangayo niya. Bye. Kaludog samok-samok pa ni siya na ako. Tinigil kasulsul niya. Nagkaila na siya ni Helena. Oh, ay balik mo ka. Pinako, pauli na ka. Wala ka mo trabaho. Nilive ko. May nakalibog lang na ako, Franco. Gusto na. Naglisod ko og am-am ni Shane. Kay nag-wild siya. Saman, hubog na sab. Pagabadlungan ng anak mo, Julia. Gisultihan siya ni Alejandro nga may igsuon siya. Mao nga, nag-wild kini. Dili siya ganahan og igsuon. O sa iso. Mao lagi kini ang nakapalibog na ako.
Misulti si Alejandro nga lalaki ang iyang anak. Usa. Maura ang gisulti niya nako. Kung nagtuo siya nga lalaki ang iyang anak, buot ipasabot nga dili si Helena ang iyang anak. Usa. Nabasa ko sa diary ni Celes. Iyang gisuwat nga nanganak siya sa prisuan. Pero, wa kini maghisgot kung babae ba o lalaki ang bata. Pero sa malita nga Pink, sa suwat ni Celes, si Helena gyud ang iyang anak. Aw, kung mao na, mas tuhuan ta ang suwat ni Celes alang kang Helena. Husto ka, Franco. Pero, dili ka na itong problema karon, Julia. Ha? Basta ba? Si Alejandro na naman. Hello, Alejandro. Hain ka karon, Franco. Di asabay. Ilantan ko, Alejandro. Hain na ang inventory nga akong gipangayo nimo. Ah? Imo ba kaning mahatag na ako, ugma? Ugma? Oo, ugma. May umaabot nga meeting sa board. Gikinahanglan ako ang imong inventory o kinahanglan na aka sa maong meeting, Franco. Oh, sure. Naadyo ko, Alejandro. Trabaho ko na. Sige. Akong tiwason ko na akong report, ha? Pahuway una ko. Bye. Bye, Alejandro. Ay, paruway. Paruway. Oh, naunsa ka? Yapikin ako ni Alejandro sa inventory. Oh, na lang. Nga imo pang gitrabaho. Kinahanglang buhato na ito atong plano, Julia. Unsa lagi imo plano? Kalapadas ko. Franco, kinahanglan maghuna-huna ta. Unsaon nga mahanaw na si Alejandro. Nagkunahon na ako, Julia. Ipakidnap nila siya, oy. Sila ang duha si Helena. Dili mahimong musipyat sa itong pagkipos nila. Dili mahimong kita ang mapasingilan kung mawa sila. Pag huna-huna lagi dihag maayo. Kalma, kalma. Kalma, ha? Kalma. Unsa man ka? Mapanig gid ko, oy. Kay tuwa pa'y Shane nga mura og nabuang. Ikaw na'y bahala nga mo kontrolar ang siyen. Sir Alejandro? Mahimo ba og mo suggest? Unsa man ka na, Helena? Maayo tingali nga Nga unsa? magbutang ka gwardya din sa bay. Ha? May gikahadlukan ka ba? Wa pa ko malimot na hitabo sa unang higayon. Nga gisaka ta din hiyog tao. Gusto ka? Sige. Manawag ko. Milabad man ang akong sa nagsunod-sunod nga problema. Kinahanglang mapasakag yun og kawatan og tulisan kining maong bay. Kadugay bang nangabli ni Lando sa gate? Uy, kinsa man ang may gawa sa gate? Oh, gwardya? Hoy! Ma'am! Yes, ma'am! Ay, kinsa mga ma'am? Ako si Julia Aldemer, asawa ni Alejandro Aldemer. Ay, sorry, mama. Unang gabi ay parang ako pag-duty. Oh, duty? Amo ka ng gwardya? Oh, ma'am. Dito, ma. Abihan ko ang gate. Huh? Kibutangan na ni Alejandro o gwardya ang gate? Ay, kagang! Nagkaog kamuti nga kagang. Ganong naa na may gwardya ang gate manang. Kinsa may nanawagan na? Ha? Aw, koan. Si Sir Alejandro, ma'am. Ay, duha man gani atong gwardya karon, ma'am. Usa sa luyo. O ganong nagbutang man o gwardya si Alejandro, ha? Na, wa gyud ko'y kalibutan, anak, ma'am. Pero,
May noon na, ma'am. Aron di natamasakaw mga daotang tao. Lisod na boyo kayong panahon karon. Kung magbutang mo og gwardya, ako ang angay nga manawag. Kinsa may kontak sa agency? Si Helena man, ma'am, og si Lando. Ha? Gusto na gid mo puli sa akong katungdanan din ni Selena. Hain siya. Tuwa sa luyo. Oh. Ha, mapulihan kayo. Kay ligoy mang pagkaasawa. Mibalik ang kamaldita. Hindi yun lagi kapugong. Kung unsay batasan kayod. Helena, magsulti na ta. Bahin sa unsa man na, ma'am. Nganong nanawag man mo og gwardya sila do? Gikinahanglan ang gwardya dinhi sa inyong bahay, ma'am. Gikinahalag duha ka gwardya ang angay nga mobantay dinhi. Og kang kinsa man ning idea? Ako. Ha! Imong idea? Nga butangan og gwardya din, Helena? Ikaw gyud? Misuggest lang ko ni Sir Alejandro. May daotan ba rin sa akong gisuggest? Why dautan ini? Pero, imo na kong gisapawan sa akong angay buhaton inimbaya. Nakita lang nako nga nagkinahanglag protection si Sir Alejandro, ma'am. O ganun kasulti ka man, ana, ha? Unsa may basihan nimo, Helena? Nalimot ka? Nagisa ka man ta dinhi sa una. O gahapit pa ko ma-rape? So, imo gyud ay ning idea. Aron safe ka. Aron safe ko. Og si Sir Alejandro. Mangita kag paagi nga madulya, no? Oh, ma'am. Og nahibaw ka nagnano. Nagtuo ka. Nga ilhon ka niyang anak tungod ining imong kibuhat, Helena. Maayo nang mahibaw ka. Nga nagtuo na si Alejandro nga lalaki ang iyang anak. Nahibaw ko. Oh, Nahibaw ko. Gitoyo ang maong bakak aron protektahan ko. oh, Kay kung mailhan ko ni Papa Alejandro nga iyang anak, sure ko nga mawani ka na. animal ka! Kalma lang, Ma'am Julia. Abi ba na kong buutan na ka? Ha? Ang hinoon, nahibaw man sad ko nga inartista lang imong kabuutan. Okay ra ko mapakita kas tinuod imong bulok sa akong atubangan. Ha? Nagtuo ka nga husto ang imong gibuhat? Kinila ako'y kasulti nimo. Panalipdan ko si Sir Alejandro gikan sa mga bitin nga sama ninyong duha ni Sir Franco. Excuse me. Animal, babayana. Animal. Inhalmawa ka, Helena. Mahanaw ka. Ikaw ang una kong wagtangon sa kinabuhi ni Alejandro. Hello. Hello. Nanawag lang ko aron may baw ka. Nandunay duha ka gwardya nga butang sa gate sa likod ug sa atubangan. Ay di kini ni Helena. Saan? Mao nga si Helena ang unahon ta. Kinahanglan mo hire ka na og professional sa pagkuot kang Helena. Okay. Pero nagkinahanglan yung kwarta. Ah, may problema. Mag-withdraw ko sa akong personal account. Sige. Pinalian kini ha. Pinalian. Dili ko gusto nga magdugay pa sa Helena sa bahay. Iyang giprotektahan ang iyang amahan sa ilom. Professional yun ang angay mo trabaho ini, ha, Franco? Kanang malupong yun sa kalimot sa Helena. Sir Alejandro? Yan imong pamahaw, sir. Dungan na lang ako. Sure. Wow! Anhi mo mag-breakfast alone? Gusto ka mo dungan na mo? Di ko ganahan. Kay sapot kong magtanaw sa inyong naong. Pero kung mapahawa ka, okay ra ko na kami si Papang magdungan o kaon. Kung ganahan kang mudungan og kaon nako, lingko diha. Kitang tulo ang mga on. Di lagi ko, Papa. Papahawaan lang na si Helena, diha. Sir, okay ra. Adol ako sa kusina mo kaon. Dili. Pa! Kung ganahan kang mudungan og kaon namo, Shane, lingko diha. Manang! Manang! Sir! Punig ba siyo diri? Kay magdungan ming tulo og kaon. Yes, sir!
Lingkod, Shane. Coffee? Katawan ti ka. May kinikahuna-una ka. Nasilbihan sab ko nimo. Kamao man sad kang mo lugar. Ayaw pagsigig mo, Gotchin. Makawa na sa kagwapa ni mo. Ay pagbuot kung mo ni akong naong. Hello. Oh, salamat nga rawag ka. May patrabaho ko ninyo. Ha? Karoon pa rin madawat ako message. Bye-bye. Guwapa. Hindi ka magbahay. Lisod siyang kuhaon. Pero kung magamit mong diskarte, hindi niyo siya makuha. Akong gusto nga mamising siya. Pila? Wow! Kataas na ko siyang presyo. Suki ta, di ba? Pag-iwa ko niya. Dako, biya mong kwarta na ko sa una. Ewan ka pala ka. Di mo magmahin, Bihana. Okay. Deal. Gusto kong mamising siya karong semana. Linang yangan. Usa siya ka nurse. Kaon nagmaayos, Shane. Ay pagbuot. Shane, mahimo ba? Ayaw paning ka. Di man ko ganahang mukaon. Nga kauban ang dili kadugo. Oy, kanindot gud ninyong tan-awon nga nangaon din sa gawas. Pwedeng mo join, Alejandro? Oh, ganong dili. Ganahan ko nga pamalitan og bagong kurtina ang sala, Alejandro. Og, Helena, imo ang assignment ang pagpamalit. Aha? Helena, sorry na sa tanan akong nahimong sa nimo. Oh. Dili na ko gusto og gubot dinhi sa bahay. Gusto ko og malinaw na nga kinabuhi. Kanang dili na maglabad ang akong Salamat, ma'am. Og, ikaw sa Jane. Tarungan na imong tinagdan sa mga katabang. Tausad na sila. Maayo na may baho ka, Shane. Nga katabang ng sad ko ining baya sa unang mga panahon. Ma, may mo ba dili na nimo balik-balikon pagsulti? Nga naman, ikaawaw nimo ang akong pagkakatabang sa unang panahon? Ganun nahimo pa magkang katabang maki. Gusto na mo, anak. Di ta maghisgot og mga bati at tubangan sa pagkaon. Sige na, mga na ta. Muunan ako ninyo eh. Shane! Shane! Wa kay batasan ha, Shane! Shane! Pasagdi siya, Julia. Dili daling tuliron ang baliko nga sanga kung dako na. Sorry, Alejandro. Ako ning sang tanan. Sorry. Shane, naunsa ka man. Dili ka man makamumasakay sa akong drama. Nagkailagan ako, mama. Kung maglagot ko, maglagot gid ko. Gusto na, kinahanglan mo kalmata. Ha? Mo kalmata karon si Mana. Dili ta magpakita sa atong kamaldita. Dili ko makapugong, ma. Kinahanglan magpugong ka. Gusto ko kalinaw karong si Manahasin. Kasabot ka. O kung mo ingon gani ko nga magbinuutan ka. Pag binuutan, kung dili ka gusto nga tangtangan ta ka sa imong allowance. Wala ba ka mo eskwela? Ang ilang nga wa na unta kay allowance. Ma! Ha? Yako gagita ha. Kahit kay kag-uda. Magkalagot man, goy. Naiba ako makalagot ang atong sitwasyon karon. Pero dili lagi ko gustong samok. Gusto ko og kalinaw. Nakasabot! Ha? Kalinaw ang akong gusto. Ganon dili ka man makasabot. Mauna Nausa na. mo ng utok, Resulta Wasin. nas mga maayong Ha? laking inahan. Inahan nga wa mahibaw. Ang limal Kung ka. unsaon pagdisiplina ang anak, kay utro man sang disiplina hunod. Tumali ko sa Mirisi. kung mo. Naon sa kaniya, nang? Nagsige ka man ng pagyam ito. Ma, ay Pamati, pamatik ha? lang. Kung ingon gani kong magtarong ka sa Nagsama sa kinabuhi. Ma'am Julia Cuisine. Mag-unsa naman lang ka. Lagra. Kunwa na ko. Ah. Sin. Mauna diha. Aw, karon patingali sakit is batasan sa anak. Iya masad na sa kung anong naingon ana sa Shin. Sabi ako buhaton. Mauna, wa gyud laing mabasos ka maldita ng iyang anak siya ra gyud.
Gusto na, ha? Gusto na, anak. Ay, kung hilaki-laki. Gusto na! Wa na kay allowance, ha? Wa na gyud, Shane. Ma! Bati, ani mo, oy! Bati ka, baga, mama! Bati ka! Bati ka! Bangags ilong. Asa ka, Shane? Nganong mangutana magkakunasa ko? Kaysa man kang mangutana na ko, ha? Kunwa ka mo ilang nga tao ko. Huna-hunaan na lang nga iro ko. Huh? Imo kong ipagkatawa? Wa man. Dili man good host tong imong gibuhat si mong inahan. Dili maayo nga musukol kasi mong mama. O nga nang dili man kumusukol? Nga maldita man na siya? Bisan unsa pa na siya. Imo paghapon ng inahan. Wa na siya lami. Wa mo'y mga laming tanan. Shane, bata ka pa. Undang na si imong bisyo. Mo ni makaingon na sa puton ka. Hoy, ayaw pang hilabot sa kong kinabuhi, Ilana. Ang imong kinabuhi ang atibana. Wa mo'y mga laming tanan. Labaw pa ka! Imong giilugi ka na ko si Lando. Unsa? Shane, wa man ako sa iluga. O siwa, kung wa ka pa moabutin ni sa amo, makagusto na ginunta si Lando na ako. Nganong ganahan makadilando? Nga hardinero raman na ninyo. Magbuotay ka kung ganahan ko niya. Kau gani, ganahan gani ka niya. Kalma na. Inom dito tubig. Ngayon pa naman ko niya magtubig. Wa makuuhaw ah. Ay kung kataw iha, sa puto na ba ko magtanawan ni mong naong? Shane, unsa magya kong buhaton aron makighigala na kanako. Buwagi si Lando. Unya, papanguya ba siya nako? Ngano, nagtuo ba day ka? Nga kung ako nang buwagan si Lando, ikaw iyang ipuli na ako. Dili man tingali na mahitabo. Bata pa kaayo ka, para ni Lando. Unya kay ganahan man kong idara nako, be. Shane, mas nindot gina makagusto sa dang lalaki nimo. Dili ka ikaw rin makagusto sa lalaki. Magbutay ka, ngunay ako. Wa ko magbuot. Pero Shane, hunahunaan na lang nga imo kung ati nga mitambag nimo. Kaya mga lalaki, ganahan na silang babae nga pakipot gamay. Tinuod ka? O lagi, kung magpakita dayon ta gusto sa lalaki, ma-turn off dayon na sila. Kay magtuo man na sila nga, sayon kang pagkababae. Labi na cute kun, ikay manguyab sa lalaki. Mao naman ko na uso ron. Oso nga way maayong resulta. Mas nindot nga na makauyab ka, nga nakahuman ka na sa pag-eskwela. Sama na ako nga nurse na ko. Huh? Daghan na manguyab na ko kay naa naman ko'y nahuman. Pero, kana mga way nahuman, mga palahubog rasad na away trabaho ang kasagaran sa makagustuan na. Tinuod ka? O lagi, huna-huna ang ate ko nimo nga nagtambag nimo. Hello? Okay, Josh. Paduang na ko diha. Oh, asa man ka? Wa kay labot. Di lang ka man ang hindi mama nimo kung asa ka? Wa man siya paki. Unsaon man din ako si Shane. Aron matarong ang kinabuhi ini. Hello, di anak ko sa bahay. Nakontak na ako siya. Maayo. O nang gini ang pagi nga ma-divert ang tensyon ni Alejandro. O di ko na makapokus sa negosyo. Unsa may akong buhaton? Huwag ka na yung mga Julia. Gawas pagpangita o pagi nga magkagawas sa bahay siya. Okay, Mas maayaw kung kaubaya si Manang. Dila sila to. sige. Sunog ba? Okay, Mas maayaw kung magkauli siya silang bahay sa bahay ni Silas. okay. May gisugo ko niya. Mamalit siya og kurtina sa mall. Kamo ni bahala niya. Okay. Good luck. Lami git kang mo timpla, Helena. Mao ba manang? Lagi kung may higayon kang mag-sideline, day. Ang pagpangluto may buhata, ha? Kay pato kayong imong timplada. Elena, lakaw na ako. Sige. Oh, nga naman ka, mura makang nag-uulgod. Ang bay, gilangkat ang bungbong. Gipangawat ang mga butang. Uy! O unsa? Mao ba? Sige, lakaw na. Ati manaon ang imong bay. Sige, ikaw na lang sulti ni Sir. Oh, ako ni bahala. Uy, kaluoy sa aning Lando, uy. Klaro gyud kaayo nga trabaho ni sa adik niyang asawa ba? Pait gid tuod kun makaparista og dunay bisyo. Napait mo lang. Astang paita gyud. Good morning. Good morning, ma'am. Oh,
Murag kalagnon ka, ha? Ay, good morning, ma'am. Karong hapon ba, human sa paniod to, gusto ko nga mamalit na mo og mga gamit inis kusina. Puli sa mga gipangbuak ni Shane. Ha? Kamong duha si Manhang ang mangumpra, Helena. Niya ang kwarta. Ikaw na mo pili kung unsay palito nimo, ha, Helena? Sige, ma'am. Unsa, mamalit mo si Manang karong hapon? Oh, sir. Gani, niya na ako ang kwarta nga gamiton sa pagpamalit sa gamit sa kusina. Oh, sige. Pero, ayaw lang ka mo pagpagabi. Oh, sir. Human na magpamalit. Mamauli dayon mi. Nanglakaw na sila si Manang og si Helena. Adto sila karon sa mall, mamalit og gamit sa kusina. Naprasta ng tanan. Pamunta lang resulta. Yes. Mamising na gyud karong hapuna si Helena. Mao nga relax na dia. Pero ikinahanglan lang imong mayong acting kay ngayon na Julia. Ha? Ora. Dili ba mo nga mailhan ka nga utok sa kinaping. O nga hilag yun. Pakita gyud ka balaga kung mawa si Lina. Oh, yag kabala ka. Naplansya na nako ang tanan. Maayo na ko karong artista. Best actress. Buuta naman gani kay ko ni Helena. Oo, kalag yun. Kinahanglan mabisi si Alejandro sa pagkawa ni Lina. Unya, unsa may inyong plano anang Helena? Kinahanglan dili na mulutaw og balik si Helena, ha? Aw, di na yun. Sabi missing ay. Kana gyud. Siguro nga mga way kasing-kasing ang makidnap ni Helena. Ako lang ibahala. Ikaw riya, relax ka lang. Anak ka na sa inyo. Oh, ayaw kabala ka. Ari na ko sa bahay. Mag-atiman sa mga tanom. Buutan na kay Ma'am Julia, day no. Oh, ganong wa man kamutingog di, ha? Ambot ba? Gusto ko mo too nga. Buotan na gyud siya Manang. Pero, Aw, basin bayag nakamat mo na lang yun na siya, day. Nga wa gyud siya mahimo kon magsigi siya og pangaway nimo. mausab na. Na, ato na lang i-focus sa tong huna-huna sa palito na tong kortina na. Ang atong planohon daan kung unsay kulor nga atong paliton. Sky blue. Oy, sige, sky blue. Oh, nana, sayuhan na tong nahumagpamalit. Betaw no. Mag-snacks o na ta? May pa. Sige, asa mo tamang snacks? Oh, Antos Plaza. Daghang pagkaon ron dito, day. Mga istol ba? Kay, hapit naman ang festa mo nang na-istol-istol. Daghang mang kalingawan dito. Mao ba? Ganahan na ba kumukha o nag-ice cream nga tiling-tiling? Ay, to'y Daghans Plaza, day. Ice cream nga tiling-tiling. Naapoy tulong-tulong. Og talang-talang. Si Awa, gidi mo nang, uy. Ay, dali na, ay. Antos Plaza. Alejandro, gidadaan ko ikaw o snacks. Ibutang lang una diha. Alejandro, mahimo ba kung magsulti taon-taon? Oh, sige. Mahimo ba og hatagan ko nimo og higayon nga mahimong tarong nimong asawa? Oh, Alejandro, ganahan ko nga mahusay na ning atong pagpuyo. Dili na ko gusto og samok. ikaw man tingali ang sinugdanan sa tanang kasamok din sa bay, Julia. Ang tanang tao din wa may libog. Oh, sorry na kon ngilaad gyud ko og batasan. Bunga na tingali kini sa akong pangigi.
Bueno. Gusto makakaghusay. Imo na bang nahimo ang husay sa mga na-withdraw nimong kwarta sa atong joint accounts? Oh, Alejandro, ako pang pangitaon ang uban. Kuhaan ka ng... Oh. Julia? Nga lumihila ka? Doon nagikod akong saha ni mo. Mao nga nakuhaan ako og dako ang atong kwarta sa bangko. Unsa man ka lang saa? Nakaton ko sa pagpanugal, Alejandro. Unsa? Imong gisugal ang dakong kantidad nga imong gikuha sa bangko? Oh, mao ka na. Sorry kaayo, sorry. Dili na kini mausab. Wa naman ko manugal. Sorry gid kaayo, Alejandro. Uy, ala, uy, kadaghan ba yung taong-tao? Makalingaw sa ni fiesta din sa probinsya, no? Mo lang. Ay, tata. Ala. Dorang tiling-tiling ice cream niya mong gipangita, day. Oh, wow! Nang, dinhi ka na, ha? Magpalit ko. Ikaw ni bantay na akong pinalit na kortina, ha? Ay, pagdali, oy, tas pang oras. Apil, ko, ha? O, Nang. Pastil lang yun na si Lena, oy. Wag yun na, libog bata. Kain naman to. To araay. Ate! Inday? Paatuan ka sa tao. Kinsa nga tao? Lando ko no. Naanang luyo sa van ay. Unsa? Naasilan daw diha? Oh, naunsa makadisilan daw? Ang ano na ama siya diha? Minhitabo tingali niya. Lando? Oh. Uy. Uwa may tao din sa luyo sa van. Ay, naunsa maning nagpalit og ice cream. Kadugay bang nabalik? Ay naman tong tiling-tiling nga ice cream. Uy, wa naman. Uy, miabot man kahaglayo si Linas pagpangitas tiling-tiling nga ice cream. Naunsa man ni si Lina, oy. Hapit naman mong ngit-ngit. Pero wa man gid siya mabalik. Hindi nasab ko mo tuo nga ice cream gihapoy gipalit ni Helena, oy. Doon na gito laing gipalit ba? Mao nga dayon mabalik. Alejandro. Dinhi na ba si Helena? Oh, wa pa man. Ngano man? Naunsa man ni sila si Manang. Wa pa man mauli. Oh, unsa? Silang duhagid si Manang, awa pa mauli. Ay, lagi. Diin man ka ni sila mamalit og kurtina. Tawga si Lando. Ipaapa sila. Ipagamit ang sakyanan. Manang. Helena. Hello, Lando. Oh, Ma'am Shin. Nakakita ka ni Helena og Manang? Yan sila may yung pangitaon. Nga ako manang niya. Seryoso ko nga nangutanan ni Ma'am Shin. Ako na lang gud ang pangitaon. Nga na sila naman gud ang mong pangitaon. Lando. Mayo kay ni anak ka. Lakaw gamita ang sakyanan nga blue. Apasa sila na og Manang. Oh, hain mo lang sila, Ma'am.
namalit og kurtina. Pero ganina ratos lang udto ng lakaw. O nagabiin na lang, oh. Wa pa gyud sila mabalik. Sige, ako nga pason, ma'am. Lando! Muuban ko ni mo! Ayaw paglanga na si Lando, Shane. Ano imo pa maging sila ipapas, ma? Namin ito'y mga tiil. Muuli na to, oy. Hubog na sad ka, ha? Samang ka. Wa na lang kailaing mahimo sa imong kinabuhi. Gawa sa paghubog-hubog. Wa ko mahubog. Asa man day ko muliwat, be? Inahan ko ta ka. Matog na ko, ay. Sapa kaya na. Hello, Moy. Huh, samaning bata, ah. Dili man makatabang na ako. Asam ka ako sila pangitaon si Helena ug Manang. Oh, kung namalit sila kurtina, ato gito sila sa mall. Gusto, ato na lang ko sa mall mula house. Ay, murag dili naman yun ni maayo. Nga nugot ang magabian masilina sa pagpalit og ice cream. Ako siyang pangitaon, be. Naunsa man taon ni bayhan na, uy. Mo aksyon masabtag kabalaka ini iyang kibuhat. Sirado naman ang mall. Uwa man sila dito. Gusto, malibot ko sa plaza. Uy, si Manang Manang nagbitbit o kinumpra? Manang! Ay, salamat na agian ko ni mo dong Lando. Hain mo si Helena, Manang. Ay, maugyuday akong problema dong. Kay nagpalit og ice cream nga tiling-tiling ganinang hayag pa. Pero wa gyud mabalik hangtod karon nga gabi na. Unsa? Ay, nabalaka na bitaw ko niya dong. Uy, ganihara kay kung naghuwat niya sa plaza dong. Mo ba? Imo na ba nalibot ang tanang suok din sa plaza? Basta nung na siya sa CR. Ay, di masag ko makataro pangita niya kay bugat man yung taon ning akong dang kurtina. Kadyo ta, mo tarungan ako park sa auto, Manang. Unya, tabangan na tog pangita si Helena din sa plaza. Alejandro. Ako na rin nagluto sa atong panihapon. Kaya wa pa man mauli si Lando nga gipaapas na ako ni Manang ug ni Helena. Julia, sa imo huna-huna, ngano kang wa pa man sila mauli? Na, wag yun ko'y ikatubag ni Ana Alejandro. Kay maayo kaayo ng sabot, nga human og pamalit sa kurtina, mamauli na dayon sila. Pero hain pa man lagi sila. Kalma lang. Kalma. Ato na mahibawan kung mabalik na dinis Lando. Anda mo na ko ang lamisa, ha? Aron makapanihapon ka na. Di kumukaon. Oh. Dili pa kumukaon. Magpaabot ko ni Helena. Okay. Sige. Ako lang unyang ipainit ni Manang ang akong giluto. Kung mga haon na ta. Nalibot man nato ang tanang karsada din sa lungsod. Pero wa may Helena. Kuroy, naunsa ba ning bayhana? Ganong kalit man lang nawain taon. Sigurado gid ka, Manang, nga ice cream ang tuyok ni Helena sa diyang may buwag siya nimo. Ay ulag in town dong. Nagpapil pamanggani ko. Unya, nangunta na ka sa nanindag ice cream kung nakakita pa siya ni Helena. Oo, pero wa man siya makabantay nga dunay daga ko nung mipalit niyag ice cream nga nagblog si Nina. Hain magkaday si Helena. Lando, oy, wa ka to in town siya kuya pe. Unya, nahogs kanal. Unsa? Kung nakuyapan siya kanina, doon na nagyon nakakita niya karong mga orasa. Ay mausap, no? Hain magigit ka ha, si Helena. Sa man
ko nahimutangan. Kasakit sa kong Kanit-ngit. Kinsa mo! Hinganayan mo kong kita din eh! Tabang! Tabang! Ay, paisa pa. Kung di ka gusto mamatay ka na yun. Kinsa mo! Nganayan mo kong kita din eh! Ay, paisa pa. Kalma lang. Kasama ka ni mga tawana. Nganong ilam akong gikidnap. Niya na sila si Lando. Lando! Lando! Kumusta na ang... Nawa si Helena. Ha? Oh, Mauna, ma'am. Nawa si Lina, ma'am. ano man? Kamu may nagkuyog man ang... Hain mang inyo kinumpra. Naaraman, ma'am. Pero kuan man, good. Nagpalit man to siyag ice creams dahil na. Dali, uban ako. Ato ta magsulti sa atubangan ni Alejandro. Sir Alejandro, wagin ko isahin ni Sir Do. Unsa maging nahitabo manang. Si Helena lagi, sir. Ganahan man kayo siyang mukaon kunog ice cream. Mauto nga nang hapit mi sa plaza. Kay hapit naman ang fiesta, sir. Mauto, nagpalit siya og tiling-tiling nga ice cream. Pero, mausad to, wala siya magkabalik sa among gilingkuran. Hangtod na gabi na lang. Kung mao ka na, kikidnap si Helena. Unsa? Unsa? Posible nga mao ka nang nahitabo. Kikidnap si Helena. Kung mao ka na, kinahanglan maripot na yun kini sa kapulisan. Lando, panawag sa pulis. Ni Helena. Ugma na na manawag. Kung diligin mo ulit karon si Helena. Sir, ay pasayluan yun ko, sir. Wa kay sa manang. Sir. Pero mas mayo tingaling hinumduman nimo ang katapusan nimong pagkakita ni Helena. Kung kinsa ang mga tao sa inyong palibot. Oh, bitaw. Basig doon na kay kadudahan sa palibot manang. Ay, daoy, wa manggit ko'y nakitang kadodahan, oy. Pulos man mga bata ang dito. Nga, nangisi nga mga bata ba? Aligre, manggod kay dito, god. Wa kay hubog nga nakita dito manang. Wa, sab. Ay, mas maayo tingaling nga mga on lang ta. Aron makuha-kuhaan, kining hatong nervyos. Unsa naman? Okay tayo. Tuwa na sa dili mayo magkamot si Helena. Okay. Sige, maoran na akong toyo. Manawag na kong pulis ugma. Buhata ang tanan nga makita niya si Helena. Aron dili ka kadudahan, Julia. Tago ilang yun ninyo siya og maayo. Kung mahimo, hipusa na siya. Ilubong, madili ka makitaan. Ang ako sinuhulan ng bahala ni Helena, Julia. Sige, bye. Tubig manang. Nea, sir. Undang na ka, sir. Wa ko'y ganang mukaon. Mahimo ba musayo ko ba sa paglakaw aron mangita ni Helena, sir? Oh. Wa kay lang buhaton ugma ug sa sunod nga mga adlaw Lando. Ang pagpangita lagi ni Helena hangtod nga makit-an siya. Oo, sir. Dili pa mo kaon si Shane. Nahubog. Mahimo ba? Nga doon ay mahatod na ako sa akong kwarto. Ako na. Ako na yung hatod nimo dito. Ako'y matuod sa imong wheelchair, Alejandro. Agoy. Ganong kalit man yun ang nawagtang sa Helena, uy. Ako man ginding sa ba? May pag ako na lang unta tumipalit og ice cream para na mong duha.
Nganong nagtabok ng kini kang Helena. Nagduda gyud ko manang ha. Doon na may kidnap niya. Kung gikidnap man siya, unsa man sa ituyos mga kidnapper niya, ipalukat siya nga dili man siya taga dinhi. Manang, may gidudahan ko. Ako sab, Pero di ta magpataka o pamasanghil. mausab. Unyaon sa may atong buhaton lando. Ugma mo sayo ko og pangita kang Helena. Kasakit sa ko. Oh, may nisod. Oh, ang lalaki man ni kanina. Oh, sa may akong sa... Nga rin yung kong gikidnap, ha? Huwag kay sana mo. Pero kasaya ka sopa. Kaon. O saan man ako pagkaon? Nagigapos man ko. May gutom ka. Aw, kaon ka sa masiro. Wala lang makahimos pagpakidnap na ko. Si Ma'am Julia lang ang katong Franco. Oh, katuog na, Alejandro. Okay na kining unlan sa imong buko-buko. Oh. Oh. Kinahanglang mabalik si Helena. Ugma, manawag ko sa kapulisan. Ako makigsulti sa mga pulis. Sige. Unsa man? Gusto ka nga ani ko matog sa imong kwarto? Dili. Oh, Julia, sa imong huna-huna, kinsa ka ang laing mo kidnap kang Helena? ha? Kung ang tao nga kidnapon, doon na gid kinirason. Kidnapon kay ipalukat. Kidnapon kay aron makabaw sa kaaway. O kidnapon aron pabayron sa hain. Hain kanya ng rason kung nga nang gikidnap si Helena. Nagtuo ko nga wa siya kidnapa, Alejandro. O ganun nagtuok ka ni Ana. Sa imong huna-huna, mubiya ka din ni Selena, nga dili mananghid na ko. Posible. Aron dili ka masakitan. O ganun mubiya man sab siya din he. Ambot. Naglibog na ko anang imong mga pangutana, Alejandro. Julia, sa unang mga adlaw ni Helena dinhi sa bay, wa ka ba mangandoy nga mawa siya sa atong kinabuhi? Alejandro, nagduda ka ba? Nga ako ang nakaingon nga nawa si Helena? Tubagalan ko. Wa ka ba mangandoy nga mahanaw si Helena sa akong kinabuhi? Ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Nahisulat sa hangin. Upalihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.